naman. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Enteng, apay nga agap apura ka. Papanam? Ay imbawag ni Kwarog tanda ka na disgrasya iya sa lugan. Ay na, Adamanan? nagdinumpar ka no ti jeep. Nagkuna? Ningarod Kwarog. Ingka nga Ay, ro na. din Mangayab kayo iti pulis kan ambulansya. Ay, nakalutokan. Ay katwen Ay, manganta ko man kahit. Mga naksapay Na. Sayang tilot-lutom nga adobo ang manok. Ay na. Ay saan? Mapan kakit di iti nakapasamakan ti aksidente. Ayun anya. Ingka pa'y agresponde. Ay, sige. Ay, ti patrol car ti barangay. Imbatik iti barangay haw lang kail. Ay na, apay nga imbatim kat kasapulan ta. Saan mo't nga gandar? Ha? Naplat pa iti talong apilid na. Ay, di tricycle ba? Ay mong gayam. Inak pa alani iti balay ko ha. Ay, unay kan. Ay, nalam ko man nakabayatan nga inururay nak di tayo. Lamsang kayo pa'y paray! Ha? Papanagtagtartaray ka! Aguli ka! Mapana dita sa salugan. Ha? Adda ka no aksidente dita paray. Ay na, nagbayag kayo man nga agresponday. Alay pa ni Kwarog ti tricycle na. Apay kami na nakatader ka paray. Umay kamot din Pagluganak ngay. Tumaray kamot din na kas kanyak. Jageng! Ay, bunan niya. Tumaraya ka na. Partakan paray! Ay na. Kasladyak ka ba ilang ti agtaray Mabanugak samatan. Mumuna nga ro din paray. Ha? Mabatikan! Dadail sa ti tricycle mo, Kwarog. Ay, Kasano na ito yan? saan ang mapangnamnamaan dahil ito tricycle mo no emergency? Umandar ka mo't na. Hindi nakibabayin kinianggal ka. Nakaslapay git dahil ta kickstart na. Talaga asan nga gandarang kail? Anya ti aramidak. Bumabakan. Kahit, Iduron mo pag-iturunan na. No kaya't mo makadanon tayo di sa lugan. Iduron mo to'y tricycle. Saan lang nga emergency ti papanan? Ay na. Sige pa yan kail. Iduron mo pa'y. Ayan nga ni Kapitan. Awan pa'y matagiti kagawad ang makitam dito eh. Ay na, adala nga ro din aksidente. Di da pa'y laumay. Agpaigid kayo man! Da kayo analay nga gusyosaw. Anya ti aramidam tatabadong. Siyempre, picturag nagitin na aksidente. Maglaki din Tada kamera na dahito cellphone ka. Aguray pa, ita picturean kayo pa. Sakto ipos ijay pisbaw. Aday ta. Mayat. Turay mo lang nga to day ta sakam. Selfie pa. Ay natatabadong. Kunak man no tumulong ka. Umay kamot lagayam nagpicture kan nagselfie. Ay na. Dandanita ni sa lugan. Nabanduga ko nga giduduran. Si kamot na giduran na. Asidag tanang ka. Bayda. Sige kitday. Iduron mo pa'y. Tasyak ti aguni akas la ambulansya. Kasano day ta? Sige iduron na. Ay duron ko akas to. Aw, sige pa, iduron mo pa'y. Agbusina ka! Agbusina ka! Beep, beep. Ay ipantay ito hospital na gitin na sugatan! Ay aguray pa buta paray. Ta makiselfie akpay. Ay saan? Diyak masagot yak silpi-silpi. Mabit laeng. Si kamay killjoy ka manin ako nakaon. Apay, imbay ka dito nagpicture laang. Pang Facebook nga ron paray.
Una pa tinagsilsilpi. Mala, inakon, naipos ko na itaw. Naa. Sigurado ano ti ag-like. Paray, say-sayatin nyo ti ag-respondi Mayat Nagadaon ti nag-like. Badaw! Mayat, nagadaon ti nag-like. Badaw! Mayat. Badaw! Ay, ito pula bakit? Ha! Di naman kiktigtutin si Katuyan. Ay, ayaban ka. Ta cellphone mo ti sangsangwam. Sapay kumanatawa ka. Ay, nabambanugak nga agtrab-trabaho. Tulungan nakmet Apay, di mo kayat ngagbali na kasikat. Apay ngagbalin ka sikat. Kita manday ta. Talaga adi mo ang muti bagbagan tuyang. Amaw, babaen dagiti ipupos ko ijay Facebook. Kit adaw ti aglalay. Sumikatak tuyang. Inkakat sumakdaw. Tanay, awan paginaw ka. Ay, saan ka talaga ang makauawat? Inka sumakdaw no di mo kayat apit-pitak ta cellphone mo. Mapankawad no saan! Wayne! Babalakaw! Ay, unay mo't ni kabadungan, Maray. Apay maray. Imbes at tumulong ka dagiti na disgrasya ijay sa salugan. Angam saan? Tanapan mo nagpicture-picture. Ay, dayta nga rod ti madi nga aramid ti tao, maray. Mapanda makiusyoso. Ngam isuda pa'y apasalsalay. Kat, anya nga ti serbiti pa nagpicture-picture ni pari badong ijay. Ay, impos na ay ijay Facebook, Maray. Na, Agasam day ta nga ugali na. Unaan na pala ti mapan agpasikat ngam ti tumulaw. win nga rod Anya ngay nga tamot tirik nana, no maaksidente. Kat imbes atulungan da, mapandalapit picturan. Sada ipos ijay Facebook, anya. Dayta nga rod kahit. Ay, rumbang nga ikatan ti kasta nga ugalay. Tamade ti kasta. Tumulong kit day kadagiti agkasapulan. Nakita mo, ijay impos ko ijay Facebook. Kwaraw. Kita ka. Nagado ti nag-like kanya. Sana ka nag-like. Si Kapay mo't nga may. Kaanakan ti kontrabida. Kasi matdagiti na aksidente. Na aksidente dalang nga rodain. Pinicture-picture mo, sa mo impos iti Facebook. Kas jay, ti pangal-alaak kadagiti ado a friend kaw. Kain ado a likes. Madi ka no ti kasjay ko na ni Angkal. Apay kumaama day. Kiljoy lang day tang uncle mo. Kasanaw, awan mo ngamin ti gagayem na ijay Facebook na. Sang-sangapulon sa laing. Nagiti kagawad na, kensi ka. Saan naktupay a friend ijay Facebook? Ha? Saan kayo a friend? Diyak nga rod kayat. Namin ado na nag-friend request. Ngam Jack in confirm. Day tamanin cellphone mo, tigmo. Aramidam ka dilaing ti kayat mong aramidin tuyang. Saan nak man nabibiyangan? Agay ayab da nga raw dita barangay haul. Alergi ka dita. Isuro da ka no kasano ti agresyaw no adda aksidentay. Ay, mapan ka laeng. Ay na, mayat kumamat ano mapan ka. Tapno amaw no kasano ka at tumulong ka dagiti maaksidentay. Ay, sikan. Masayang lang ti oras ko dita. Ingkan, tapno damot ti mainayon dita panunot mo. Sa laday taglot-loto, kinaglablabat ti amaw. Na, Aray, Ning, tandaniak mo tinaydong par dita posti ti kuryente paray. Ay, sus. Bagtakin na sarita na. Kasanaw kat agtitext ka magmag na. Dandani siyak pa'y tinadungpar mo kung dahil tapos ti. Kita dangarod katiks ko paray. Ay, sumardeng ka pa'y nga may no adda katitext mo ta mga no maaksidente ka. Akin lalaing kamay. Masapul pa'y ay abagbagaan nak. Amo kong tararamiday. Na amumun. Kunap, ngam dandani mo't nadungpar na kung dahil tapos tayo. Kasano nga, no, logan kami. Nay, apay ngay kumaasyak ti madungpar. Aglisida Na. Isukit asaan ka nga agayam ijay Facebook. Ay, Tami nga ibagak kin aramiday. Kontraim. ay pagsaya atam ti bagbagak. Ay lakaya kon paray. Di na kon bagbagaan. Panagkunam sakit. Hawan panunot ka. Ay, sige nga din. Aramidam ti kayat mo. Marituyang, bagbagam ni kapadong. Tanay,
Kanayon ang makitak nga agtetext ang magmagna. Ay na, amo na ama di dayta, maray. Nga marami din na matlata. Anya nga iti maaramida. Ni, ison sa manan tay magmagnanay, kitaan. Wen, iso dayta. Uray adayo, makitam lata. Takasanaw, nangisay. Ay sos, bumalasiw sa amatan. Ay, sos! Ah. Ada sumungat at tricycle, maray. Ay na, Badong! Kita ang jet tricycle! nakadumog, di nakamanggag maray. Ay, ay, sos! Madungparan ni Badong ka. Ay, pinusinaan dan. Ay na! Ay, ulayan! Ay na, maray. Ay, dandanin na dungpar ni Badong. Ay, Uray at lang nagnervyos, maray. Ay, unayan. ay, mabit lang, maray. Tay inakman kasarita day tabadaw! Kita man tikas tangar aramidam, dandani kan nadalisan. Di nakman nga ungungtan dito yung kalsada tuyang. Ibabay nak mo dahil. No saan ang nagpreno jet tricycle, nadungparkan. Ay rumbang laing agprinaw. Agbalasi ka malatang aminan, adi mo kitkitaan ti pagpagnaam. Ay agawid akman langay. Nakaluto kan? Ay nabadaw, no na aksidente ka, dwalaang ti papanam. Ijay sementeryaw, wano ijay ospital. Oy, pala. Ano yan? Kapay akas taunay ang nervyos mo. Dandanin nakapadong parak, Chep. Ay sus, nyamatan. Nagpartak ka siguro ngagpataray Napartak nga. Kilat kami na nagbalasim ni Tata Badong ija highway. Anya? Ni tatabadong manain. Agtitext mo nga men. Nyamatan. Di si kapay tinaglisay. Una, nariga tayo na makadong parak itilakay abungal. Una, maikat aminan ang ipon na Ha? Basol Montown. Kabadaw, nakitak ti dandan ni pan nakadungpar mo idikalman Ay nakita mo gaya maray. Wen, agis istorya kami idikalman kan ni Mari Tuyang ditaw. Pagamuan ta, dandan ka mo napadungparanan. Kahit nakita yaw, di pa naglisi di driver. Hagasan man, inlisi na. Santo nagbusina tinagbigsa. Di malyawak mo tadagos Stop! Kunak Mike. Na, kasla ipanakil mo pa'y tinapasamak. Wayne, lisyandak na kita aluglugan. Saan aya, asikatirumbang aglisay? Ay saan isuda ti aglisay. Tagbaybayan dak iti buwis. Lisyandak, tanong madisgrasya dak. Bayaran dak. Ay, una yan day tapa nagpampanunot. Ay, talaga asabali ka, kabadaw. Ay, Badong, nurumor ka, ibatim ta cellphone mo. Di awan pagtiksa ka no ibatay. Una, sa pa ijay ili ti papanam, ado ti lugan ijay. Ay natuyang, lisyandak na kita alugan. Truckman, busman, window train, eroplano, lisyandak. Ay, makamu ka, aramidam ti kayat mo. Ginakmat patpatyan. Oy, kitaan nyo dyan kayo. Nagbanlas yung iti kalsada. Sa pagtitext. Ha? Badong parang tilakay! Badong paray! Sus! Badong parin dyan kayo. Kuraya to to! May picturean. Anday ko, Tay picture ngay! sisigat ko. Ha? Ito yung silbang ko. Dahil tubig ko Picture sabay. nagsakay. Day, tulungan na ko na. Sige, agtakder ka dito. Day, Tapicturean ka. apay ngay. Ang picture kayo mo dahil. Silpay! Sinag-picture na. Tulungan na. Sige tayo. Wine, taknaday bus tayo. Ay, Pulis! Hagayam kayo si Pulis! May katang picture tayo! Hay! Group Tulungan na mo na! May kayo picture. Silpi kayo, silpi! Tulungan na! Yan na ikaw! Tulungan na mo na! Handa ikaw! Pulis! Hagayam kayo si Pulis! Silpi kayo, silpi! May sabay. Tulungan na! Nagado kayo ang nakaaribong-bong kanya. Group picture. Tulungan na mo na! Hey. Ay na, Tata Badong. Saan ngamin anasaya at ti aramidyo? Unay mat ngamin dayta, tauray magmagnaka kat dayta lata cellphone mo ti mulmulagatam.
Anya nga ita? Todas mo manen. Agnakam kang aminen. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ang labi na tayo, aray. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon VJ Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Rafi Ignacio. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.